Mayong hapon kaninyong tanan mga igsuon. Usa na usab kahigayon ang niabot kanato og karon ako kamong ginatimbaya og maayong hapon, September 18 og karon atong himuon na usab ang usa ka pagtuon mahitungod sa pulong sa Ginoo. Apan sa dili pa kita mopadayon ato usa patalinghugan ang usa ka awit nga igahatag kanato ni Colonel Juvie Espinido. Ang uluhan sa iyang awit Higala. So aniya atong paminawan. Pamalandong puloy anan nga langit nun hilabihan gyud katahom nga giandam alang lang sa magtarong higala ayaw na paglangay-langay ang tanan nga pagsulay madagko gagmay ang tanan isalikway aron di ka magmahay mga higala karon mubalik na ta samtang ang ganaan sa langit abli pa mga higala karon mubalik na ta kung basin og masirhan ka gala imo bang nabatasan ang pagsunod sa simbahan pagsimba sa atong amahan ug dili ang pagpanghimantay sa uban higala imo bang gitinguhan nabiyaan ang tanan dinhi sa kalibutan aron sa langit mangadto kitang tanan mga higala karon mukag-o na ta samtang ang ganaan sa langit abli pa mga higala karon magbag-o na ta kay kun ugma pa basin og masirhan ta mga higala karon mobalik na ta samtang ang ganaan sa langit abli pa higala karon magbago na ta kay kun ugma pa basin og masirhan ta kay kun ugma pa basin og masirhan ta kay kun ugma pa basin og masirhan ta. Mokadto ang awit sa atong pinalanggang Chief Colonel Juvie Espinido sa awit nga naguluhan Higala. Og sa atong pagpadayon ako kamong awhag sa pagduko sa inyong ulo alang sa pagampo. Ginoo karong hapuna ikaw unta magauban kanamo samtang kami magahimo niining pagtuon
sa imong pulong, tagai kami og kinaalam gikan kanimo, ablihi among hunahuna ug among kasing-kasing nga among masabtan ang mga pulong nga among pagatun-an. Akong ginaampo ang akong mga higala nga naa dinhi sa facility sa BGMP District Jail. Inaot po ang Ginoo nga ikaw mag-auban kanila, lakip na ang ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya nga ilang representahan. Ako usab ginaampo ang mga tigdumala niini nga facility ikan sa ilang pangulo si Chief Isdin, Erwin Isdin. Inaot po ang Ginoo nga ikaw mag-uban kaniya, tagaan nimo siya og kinaalam, lakip na ang iyang mga kauban dinhi sa facility. Usa kami sa usa ka gugmang pagtuo, pasayloa kami sa mga kalapasan sa ngalan sa luwas. Amen. Okay, so salamat sa naghatag og testimony o sa naghatag og pagbasa usab sa atong first and second reading. Dinhi na ta sa atong pagtuon, ang uluhan sa atong lesson karon mao ang kahimtang sa mga patay. So kining suhito relevant kayo, no, kay aron masabtan nato og unsa ang gitudlo sa Biblia bahin sa kahimtang sa mga patay. Kay daghan kanato ang nagkalain-lain ang mga hunahuna bahin niining butanga apan atong susihon gikan sa Biblia kung unsa ang ginatudlo bahin sa kahimtang sa mga patay. Okay, so atong sugdan ang una natong pangutana, asa gitandi sa Biblia ang kamatayon? Naa diha sa 1 Tesalonica 4:13 nagaingon, apan dili ko gusto nga dili kamo mahibalo mga igsuon mahatungod sa mga nangatulog, aron dili kamo magsubo ingon sa uban nga walay paglaom. So asa daw gitandi sa Biblia ang kamatayon? Ang Biblia nagtandi sa kamatayon sa usa ka nagakatulog. So kung ang usa ka tawo natulog, moabot ang panahon nga siya mumata o kana siya ang pagbalik sa Ginoo maoy makapamata kanila. So ang iyang gisulti dinhi nga daghan nga mga Kristohanon sa una nga kung moabot ang kamatayon managsubo og tinuod, no, usa ka masulubanon nga butang ang adunay magtaliwan sa atong mga hinigugma labi na sa atong panimalay. Kita natural lang nga magsubo, apan ang atong kasubo dili nga mosangko sa walay paglaom, kay ang kamatayon kini siya gitandi lamang sa usa ka pagkatulog. Okay, ang sunod nga pangutana, asa nagatulog ang mga patay? Sa Daniel 12:2 nagaingon siya dinhi, og daghan kanila nagatulog sa abog sa yuta pagapukawon. So asa daw natulog? Natulog sa abog sa yuta or nagatulog sa yuta ang mga patay. Ikatulo, daw unsa kadugay sila matulog sa yuta? Sa Job 14:12 nagaingon, ingon ni ana ang tao muhigda og dili mobangon. Daw unsa kadugay? Hantod nga mawala ang kalangitan. Sila dili mangmata, dili usab mapukaw sa ilang pagkatulog. So, daon sa kadugay, hantod nga mawala ang kalangitan. Ang pasabot ani hantod sa
katapusan ni ining kalibutan, no? Unya mo mo mumatala sila sa pag-abot sa Ginoo. So adunay kahanturan ang ilang pagkatulog diha sa ilang lubnganan sa yuta. Sunod nga pangutana, unsa giingon ni Job nga maghulat siya human sa kamatayon? Sa Job 14:14 nagaingon, kung ang usa ka tawo mamatay, mauwi ba siya pag-usab? Sa tanan nga mga adlaw sa akong tinudlo nga panahon ako maghulat. So ang taong patay matulog diha sa iyang lubnganan sa tinudlo nga panahon. Diha siya magpaabot hantod nga ang akong pagbalhin moabot. Kanusa man ang pagbalhin? Pag-abot sa Ginoo sa ikaduha nga higayon. The second coming of Jesus Christ. Sunod. Diin siya miingon nga magpahulay. Diin siya miingon nga magpahulay siya. Sa Job 17:13 nagaingon, maghulat ako sa lubnganan, mao ang akong balay. Gihigda ko ang akong higdaan sa kangitngitan. So related gihapon ni siya sa atong pangutana ganiya, no? Ngo diin siya magpahulay diha sa iyang lubnganan. Ang iyang lubnganan mahimo niyang balay samtang siya nagapaabot. O gidescribe diri nga naghigda siya sa kangitngitan. Kay sa lubnganan walay kahayag kung dili usa ka dapit nga mangitngit. Pero mopaabot lamang siya hantod nga moabot ang Ginoo ug siya pagapukaw. Ikaunom, samtang sa anaa kini nga kahimtang, meaning sa kamatayon, unsa kadaghanan ang nahibal-an bahin sa mga tawo nga iyang gibilin. Samtang siya nagapaabot dito sa iyang lubnganan, unsa man ang iyang nahibawan sa iyang pamilya nga iyang gibiyaan. Job 14:21 nagaingon, ang iyang mga anak nga lalaki nagpasidungog. So panahon sa Pista Minatay, hapit na November 1, muadto ta didto, muhalad ta og mga daghan kanato muhalad og mga pagpasidungog, no? Kung unsa man na ang ilang ihatag, i-offering nila. Unya ang resulta ana sa namatay o wala niya kinihibal-an. Bisag unsa pang imong giandam diha nga imong ihatag, no? Mag-ihaw baka og usa ka unsa ni kani manok o unsa pa diha nga mga pasidungog nimo, dili ka na mahibaw-an sa namatay. Og sila gipaubos apan sila wala mahibalo. Bisan pa kita luksa or kaning maghilak or magantos, no, sa pagbiya sa atong hinigugma, bisag unsa pang atong himuon diha, ang namatay wala gid siya nahibawan. So samtang sa iyang kahimtang, kasamtangang kahimtang, daw unsa kadaghan ang iyang nahibawan, ang tubag wala gid siya nahibawan bisag gamay ra, no? So bisag singgitan pa nimo na wa gina siya, di gina sa kadungog. Sunod, unsang dangatan sa mga hunahuna sa tao sa pagkamatay? Unsay mahitabo sa iyang hunahuna? Salmo 146:4, ang iyang gininhawa mugula or mubiya kaniya. Ang iyang lawas mobalik sa yuta. Ni anang adlaw mismo mawala ang iyang hunahuna. So wala siya nahinumduman, dili mo andar ang iyang utok,
no? Tungod kay siya patay na. So unsa ang dangatan sa mga hunahuna sa tao pagkamatay? Mawala ang iyang hunahuna. May nahibalaan ba ang mga patay? Ecclesiastes 9:5, kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa, ni may balos pa sila, kay ang handumanan nila hikalimtan. So makana ang gisulti ni Solomon sa Ecclesiastes, ang patay walay nahibaw-an. So kanang maghuna-huna ta nga kalagun ta sa patay, so kana siya moraog sa ato ra kana siya nga huna-huna, no, kay mao may gitudlo sa ato. Pero ang tinuod ana wala gyud, dili gyud makhilabot ang patay sa ato. Sunod, nakigbahin ba sila sa bisan unsang bahin sa yutan-ong mga butang? Maglipay ba sila? Magmaya ba sila? O bisag unsang yutan-ong butang, makigbahin ba sila sa atong mga selebrasyon? Ecclesiastes 9:6, ingon usab ang ilang gugma o ang ilang pagdumot o ang ilang kasina nawala karon. Kung ang tao mamatay, dili na siya magdumot, dili na siya masina, o wala na usab ang kabahin sa walay katapusan sa bisan unsang butang nga mahimo sa ilalom sa adlaw or sa ilalom sa kalibutan. So dili gyud makigbahin ang patay sa bisan unsang mga butang, mapista man diha, pagdumot, kasina, o bisan unsa butang nga gihimo nato ilawom sa adlaw. Sunod, unsa man ang giingon sa salmista bahin sa mga patay nga nagadayeg sa Dios? Magdayeg ba sa Dios ang mga patay? Salmo 115:17, ang mga minatay dili magdayeg sa Ginoo, ni bisan kinsa nga manaog sa kahilom. So ang mga patay dili makadayeg, no? Dili siya makasulti, dili walay huna-huna, zero. Patay, basta patay gani zero, no? Wala gyud. No? Sunod, unsa ang hibalaan sa usa ka tawo kung patay na? Salmo 6:5, kay ang kamatayon walay pahinumdom kanimo. So wala gyud mahibaw-an, nahibalaan ang taong patay, no? Mao na nga kung gusto ta mosulti sa atong pagigugma, sa atong kaayo, himuan na siya samtang buhi pa ang tao. Kung gusto ka mo ingon I love you, ayaw hulata nga mamatay na ang tao, ayaw nimo sultian nga gihigugma ko ikaw. Sa buhi pa siya sultiin na daan kaysa pagkamatay niya ulahin na ang tanan. Sunod, apan dili ba nga matarong mamatay sa langit? Apan dili ba ang mga matarong namatay sa langit? Apan dili ba ang mga matarong nga namatay tuwa na sa langit? Buhat 2:34 nag-iingon, kay si David dili nakasaka sa langit. Si David patay na pero wala siya sa langit. So ang tanang patay naa dinhi sa yuta. Pero adunay mga exceptions ana. Kay si Elijah, si Enoch, si Moses, no? Gisulti sa Biblia nga tuwa sila sa langit. Adunay mga exceptions, no? O katong uban nga mga wala gi-mention, dili ta makasiguro nga tuwa sila sa langit. Kay kadaghanan nga nangamatay dinhi pa sa yuta. Sama si David usa ka bantugang hari sa Israel, no? Siya nakasala pero siya pangayo pasaylo, pero ang Biblia nag-ingon nga wala siya karon sa langit. Sunod,
unsa man ang kinahanglan nga himuon sa dili pa ang mga minatay makadaig sa Dios. Isayas 26:19. Ang imong mga minatay mabuhi. So unsay kinahanglan? Mabuhi usa. Uban ang akong minatay mga banhaw. Mabuhi o mabanhaw. Pagmata o pag-awit kamo nga nagpuyo sa abog. Kay ang imong yamog sama sa yamog sa tanom nga sa yuta isalibay sa mga minatay. Ang tanom nga ang liso nga gitanom nakinahanglan na siya og tubig aron siya mabuhi. So gi-compare no ang usa ka patay nga nasabligan og tubig no nga sama sa tanom nga ang tanom ang liso kung imong itanom masabligan og tubig siya mabuhi or mabanhaw no. So unsa may kinahanglan nga himuon unsa man ang kinahanglan nga himuon sa dili pa ang minatay makadaig. So makadaig lang ta og kita mabuhi. So, ang mga patay, dili makadaig sa Diyos. Kano sa giingon na David, nga matagbaw siya. Salmo 17:15 nagaingon, mahitungod ka nako, tanawon ko ang imong nawong. Sa pagkamatarong, matagbaw ako. Sa diha nga nagmata ako, upan sa imong dagway. So, si David, matagbaw siya kung siya makakita sa nawong sa Dios. Unya, kana siya mahitabo kung ang tao nga namatay, mabanhaw unya sa pagbalik sa Dios. Sunod, wala ba'y pagkabanhaw sa mga patay? Unsa man ang kahimtang sa mga natulog diha kang Kristo? 1 Corintios 5:16-18. Kay kung ang mga minatay dili banhawon nang si Kristo wala banhawa. O kung si Kristo wala banhawa, kawang lamang ang inyong pagsalig. So kita aduna tay paglaog tungod nga si Kristo na banhaw. Kay kung si Kristo namatay niya na banhaw, kita og nata ka Kristo mamatay usab kita. Unya sa iyang pagbalik, mabanhaw usab kita. Kamo anaa pa sa inyong kasalanan, unya sila nga natulog kang Kristo nangawala. So kawang lamang ang atong pagtuo kung si Kristo wala na banhaw. Mao na nga kinahanglan gyud nga kung kita na kang Kristo, kinahanglan kita makabaton og pagkabanhaw. Mao na nga dili kita maguol kung kita mamatay, kung naata kang Kristo kaysa iyang pagbalik, kita banhawon. So naghatag kanato og paglaom sa kamatayon. Og ang last nato nga slide, kano sa mahitabo ang pagkabanhaw sa matarong. 1 Tesalonica 4:16 nagaingon, kay ang Ginoo sa iyang kaugalingon manaog gikan sa langit nga adunay singgit. Kung adunay singgit, no, kinanglan madunggan, no, uban sa tingog sa punuan sa manulunda o uban ang trompeta sa Dios. So kung adunay trompeta, adunay pang singgit, saba kaayo na siya. Mauna nga ang mga minatay mabanhaw og ang mga namatay diha kang Kristo una mga banhaw. So kano sa mahitabo ang pagkabanhaw sa mga matarong? Sa pagbalik ni Kristo, motingog ang trompeta, adunay pagsinggit nga sa pag-abot ni Kristo, no? Adunay pagsinggit kay ang tao malipay sila, no, nga nibalik na ang ilang gipaabot. So kana siya mahitabo sa pagbalik ni Kristo, banhawon niya ang tanang mga matarong. So diha na human ang atong mubo nga pagtuon karon o hinaut unta nga
kini nakahatag kaninyo og paglaom nga bisan pa luyo sa kamatayon aduna kitay paglaom nga ginapaabot nga kitang tanan nining kalibutan mamatay apan luyo sa kamatayon adunay pagkabanhaw. Makasiguro ta ana kay si Kristo namatay pero sa ikatulo ka adlaw siya nabanhaw. So mga kaigsuonan, dili kita mag-uol kung moabot man sa ato ang kamatayon o kamatayon sa atong mga hinigugma, ang atong paningkamutan nga kita naa kang Kristo aron nga kita makaduyog sa pagsinggit kung siya moabot na sa pagpukaw sa mga katawhan niya nga naa sa pagkatulog sa lubnganan. Og dinhi nato humanon ang atong pagtuon karon. Ako kamo ginaawhag alang sa atong pag-ampo sa closing prayer. So, Father in heaven, this afternoon, we want to thank you and praise you again for this wonderful opportunity that you have given us, wherein we are able to study the subject about the state of the dead, that somehow this will give us assurance, this will give us hope, that even though ang kamatayon moabot kanamong tanan, apan bisan pa kami magsubo, apan dili kami mawad-an og paglaom tungod nga ikaw sa imong pagbalik pukawon nimo ang imong mga katawan. Tagai kami og kadasig sa pagpadayon sa pag-alaga di kanimo bisan pa sa malisod na panahon. Akong ginaampo nga imo kami ampingan sa nakalain-lain nga mga balatian nga nagakuyanap sa tibuok kalibutan. Ilanan nga ikaw hapit na magbalik. O naotonta nga ikaw kanunay mag-uban kanamo, panalipdi kami, usa kami sa imong gugma o pagtuo, pasayloa kami sa among kalapasan sa ngalan ni Jesus ng luwas. Amen. So, mga kaigsuonan, dinhi na human ang atong pagtuon. See you sa sunod nga Sabado. O hinaot-unta nga ang Ginoo pakamaayo ka natong tanan. God bless and bye-bye. Keep safe. See you sa sunod nga Sabado. Thank you.